Braso, kang akong pangutana, kabahin ni ikaduhang Samuel 22:11. Kay nagingon akong higala nga Muslim braso, ang ato kunong Dios, dili ka mao mulupad. Kay dinhi kuno braso, mikabayo man siya sa usa ka kerubin, ug unya milupad, nakita siya diha sa mga pako sa hangin. Braso, palihog kog papangutani braso, kung pagtubag niya ni kung unsa ni katinuod nga ang atong Dios misakay man sa kerubin. Usala ni ka ginganlan na ito epiphania, the manifestation of God, nga nagsakay panganod. Pero di man kinahanglan magsakay panganod, buot ang Ginoo, kaya naman sa tanang dapit. Asa mabasa na sa Jeremias 23:24, that God is everywhere. You cannot find a cave that you will hide within that cannot be seen by the eyes of God. Sabi siya pa nga, ang Diyos na asta ng dapit, dili ta ka mangitag mga langob ang kalubluban na itong dita makita siya mga mata. So, that was only a manifestation of God, the role of the angel, cherubim, as messengers of God.